nga rice day kay day man iudto ta day ako ang gamit nga rice day kay Cherataki rice. So inani ra kadagan ako rice day oh. So daghan na kay ni siya day kanang wala kabot ni siya half cup. So muna ko ang rice day. Wala. Dahil akong sudan kay tanghon man ay manok. Kaon tanin. Ara ko rice day oh. Lami kani nga rice day ah. Ngayon tanin dali suka sa ko amel ko tinidor. Gimigaw ko kaon og dali sa tanghon. Sana ba ko kabalik og sa tanghon? Nisulan sa kaon. Mga unta ninyo eh. Rice, chicken.